pista na ron Sabado nang ilisan na mo suga ang North Verdana kay Ponder. Kay karong Sabado pista na nya. Kinanglan ni nga ang mga musiga ni siyang gate. Ato na yung utap kung musiga ba ni. Musiga. Hey, dilim na kamera bro. Atras dito na. Nagdoros na. Siga na. Ugma na ni butang plastik kay hapon na. Butangan na sa kuniglo kay murag gutom naman mo uli sa kay. Yeah.